Ikaigsunan ko diya kang Kristo, may hadlaw na sa ganyang tanan din ha. Kinasab sa Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Ang kapamit na sa kanya ni mga pagtulunan, gikan sa simbahan ng mga doktrina nga gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. Wala ka pa ka-subscribe, please tabang yung channel, subscribe, gi-apil ang bell nga button aron ma-notify ka kung ano kita mga bagong upload. Mga guys, good kita karon sa pagtulunan sa simbahan, unsa man ang Kristiyano, unsa man ang usa ka Kristiyano, dili kinsa man ang usa ka Kristiyano, unsa man ang usa ka Kristiyano. Ang usa ka Kristiyano, ang gitudlo sa atong simbahan, nagatuo kang Hesukristo nga anak sa buhi nga Dios. Kristiyano sab nagatuo nga si Hesukristo matuod nga Dios og matuod usab nga tao. Nga namatay si Hesukristo dito sa cross aron sa pagluwas sa atong mga sala. Ug ang usa ka Kristiyano nagatuo nga si Hesukristo nagatukod og usa ka simbahan. Usa lang ka simbahan, dili mga simbahan ha. Usa ka kapunungan sa mga tawo nga nagsunod sa iyang pagtulunan. Aron sa ingon ni ana makadawat sa ganti sa kinabuhing dayon. Mao kana ang ipasabot sa usa ka Kristiyano. Daghan kaayo mga sikta or mga denomination nga wala magtuo nga si Jesucristo usa ka Ginoo. Nga sa ato pa dili sila matawag nga Kristiyano. O sa sunod na tong upload atong tukion usab ang kung unsa man ang kahulugan sa denomination o ang sikta. Kini na lang sa Rico Rivera, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw. May hinaut ako nga kamo sa kanunay pagasunod ni ini. Daghang salamat, Ave Maria.